Malipayong dayong kilom-kilom subo kabisayan o Mindanao o ni Dr. Iris o Bisibi. Diri sa bukiran Barangay, sa Kasili, sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa pa inyong gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy anan Karong hapuna ang atong sugilano ng og o kwintada. Ang atong kwintada, karong hapuna, dili mahitungod sa atong buhis sa gobyerno kundili sa pundo sa simbahan katoliko. Sa batanon pa kay kong reporter, daghan ka yung mga veterano nga mga periodista ni Ngonako, dong atakihatan nandong hilabti tanan ayaw lang ang simbahan. Sa waya tanandong ayaw lang ang kaparian. tirahi tanandong ayaw lang si kardinal. O mauna nga mga pahimat ngun, ang akong giya sa nisulod nga katuigan. Ug tuod man ako nabantang nga maikugon kayo ang coverage sa media din sa Subo sa Simbahan Katoliko. Doon mga iskandalo sa mga pari na doon mga sexual abuse cases. Mga pari ipasangilan na kabungkag o pamilya kaya natiglabigit o minyo ng kababayanan. Mga pari ipasangilan na kadispalko sa pundo sa simbahan tame kaayo, mild kaayo, tapaw kaayo sa pinisaya pa ang coverage sa mga sakop sa media din sa Subo. Of course, dili tanan. Doon mga sakop sa media din isong, yung isog. Doon mga sakop sa media din yung tarong. And I think mo na maka Nga nga hangtod ka sa tanang kanasuran sa kalibutan, ang Subo o ang Pilipinas mo'y wapay mga kaso na napasaka batok sa mga pari, batok sa mga obispo, batok sa mga prinsipe sa simbahan katoliko nga gipasangilan ng abuso o mga bata, mga babae, o nangunurakot sa panudlanan sa simbahan. Kaya ang kamaikugon sa mga sako sa media, I think reflective sa kinatibukan sa katilingban. Maybe it will take some time, maybe it will take another number of years. Una, finally, mapisto kining misteryo sa pagpabadlong sa pipila. Ato ng laron, pipilara ang nagpabadlong. Ang mayuriya mga pari, mayuriya sa kadaguan sa Sibahan Katoliko din sa Zubo, sa Pilipinas o sa Tibo Kalibutan, I'm sure, faithful, nagmasinugtanon sa mga lagda sa simbahan, doon lang yung pipila nga nagbuling-buling. Pero ang bot nga, no? nga maikugon kaayo bisan ang mga parokyano kutob lang sa mga hunghong dili gyud ikusog og istorya ang ilang mga pagduda labi na ang ilang mga napamatud-an nga mga binuang sa pipila kakaparian karong hapuna tuguti akong ihulagway niyo ang sugilanon sa usa ka pari inila kaayo ning pari tanawahan din ako nganlan nagpasabot hantud karon nagpangikog ko. Pero ang akong pagpangikog, tungod kay ni na, kini mo ang pari. Wa na karon siya din. Eh. Sa buhi pa siya, labihan niya ka inila din sa Archdiocese si Susubo. Di lang isgot sa iyang specific nga expertise, unsang aspeto sa reliyon na giila siya nga institusyon, giilas siya nga authority din atong sa atong Archdiocese si Susubo. Pero sa pagtuo sa publiko nga ligdong siya, buutan siya, dili. Dili siya, hi, dili siya anghel. <laughs> That can be said. O sa ang, ay don't ngano? nga, no? tingali kay nagkailami, tingali kay kaila ko sa iyo mga kaila, o tingali, doon siya nakita na ako, salik siya nako, ako, ingon siya, ay lang yun, kung liliyo, pero ako lang yung anan sa akong kasinatian. kay gisakitan o na-disappointed kay siya sa iyang kasinatian. kini ko nung pari, suod na sa daghang katuigan, pagsugod pa niya pagka-negosyante gamay pa iyan gusto ang kadako. Iyan yung higala, ang pari. ang pari, niingon ko nun niya, palihog tabangi ko kay daghan ko og mga obligasyon. donation uh, doon na siya ay, hindi na specific no, ng mga aspeto sa operasyon sa simbahan. So, sa lakto pagkasulti, ni, ni pledge siya nga, Father, Father lang, bisag doon na siya ilain titulo, akong muhatag ko ni mo o 25 kasakong buwak, bugas kada buwan. So, sulti, yes, 25 kasakong nga bugas kada buwan. Di kayo dako pa akong ginansya, Father, pero mu pledge ko ni mo na kada buwan. Ipaari lang sa akong opisina, pahinomdomi lang akong sekretarya, mahato na kong truck diha sa imong lugar, sa imong kumbinto, o sa imong opisina, ang 25 kasako nga buga sumay. Sud sa daghang katuigan, mauna ang ilang arrangement, 25 kasako nga sumay ang iyang ihatag. Karong ko nung ba, lately, sa katong dayo na mo pa ng istorya, pipila na ni, daghan na ng katuigan ang nilabay. Nagtrabaho pa ko sa ABS-CBN. Giingnan ko nun siya sa katong official sa simbahan. Uh, mahimo ba i-convert og cash? Ang 25 kasako nga buga sumay. Siya nga naman, Father. Ingon siya, oh, sa high good, para nabatay flexibility, kay doon na may mga unexpected nga gastuhan, dinlian nga mga gastuhan, magamit ka kon kung imong i-convert cash? Ingun siya, oh, I thought, Father, para ni mga bata. I thought, pa pakaunis sa mga parokiano sa sa mga sakop sa simbahan katoliko. Ingon si ingon ko no ang pare nga ah suggestion lang ba nang ako nga kon mahimo mas makaayo kon i-convert og cash. So wa ah, kon niya i-convert og cash kay para niya ano, hatag man siya og cash. Nga ang sabot nila 25 mga sako nga bugas humayon nga man siya para to sa mga bata. So nagduda na siya. Para unsa man din ni? Eh? Nanong cash na may pangayoon sa pare kay nagka dugay ang pari ng ang iyang mga pwesto sa Archdiocese sa Subo. So iya lang kung ipasusi sa iyang mga kaila ang awa ko rin yun sa paggamit ng atong bugas. Tinood ba nang mas feeding nila, di panglungag ba na para bagay na sa mga bata? So si Bobo kung sige buhat. Sigun sa iyang kaugali mga tao, makakita, mamisir, ighatod ko no sa bugas dito sa opisina sa pari doon na mag-atang dito nga dealer sa bugas. Paliton ang bugas, barato kayong pagkapalita. Dawat na o cash ang pari. Yata na o tayo pari, barato kayong palit sa bugas, mas makadako siya kung iyang i-cash. Matusunod nila pa sulti, iyang giingnan ang pari na, Father, nakabdugo bang ko, Father, na imo mo sa kunong ibaligya. Ang bugas, jo dyan ako, Father, kung iyo ni ipakaon sa mga bata. jo dyan ako para ni sa mga parokyano nasuko ang pare niya. Ningon ang pare niya, kawa ni mo wa ni mo igabaws. dako ng imong negosyo tungod nako. Di dako nang ng imo negosyo kay gipangaliya tika nga magmalampuson kasi laina na mahunong kunog sinultihan sa pare. Pura na siya ba og giboyboy. Nga ang kalampusan kuno siya negosyo tungod sa pangaliya sa pare. Ningon siya, "Yes, Father, salamat kay Father." Blessings kinis ginuo Father nga di ang ako negosyo Pero, para na ko pati na disappointed ko. Nga, all this time, imo mong kipatuo para ni mga bata. Ang akong gihatag ni mong bugas. Gusto kang tabang ka, tabangan tika. O niya, imo din yung Sus. Sukad ko na no ato, na. Lai na kayong tinagdan ko na no ang pari niya. O niya, din na ang pare, manawag niya. Pagpahinom Na ako nung gihapo yung mga assistance ng mga pari. manawag siyang opisina, maato siyang opisina, hay ng ilang bugas. <laughs> Mangayo, nag-away na sila ha. Giboy-boy na siya, nangayo gihapon sa ilang bugas. Kung mao gihapon, singon sa mga truck boys, balik giya gihapon, nag-abot dito sa opisina, pari, convert gihapon ng no, cash. Wa gyud na ko nganli. Ako ning gituki sa kong di way, DYAB sa una. Wa na ko nganli ang pari, wa na ko nganli ang negosyante. Pero Mura og o doon ay nakasabot? Na ang pari mga kong ipasabot? Giduol din ko siya mga assistant. Kini mga assistant ni pari ah, mga colorful sa kayog mga kinabuhi. Kanang nga priso ni Uban tungod sa estafa, gipasangilan ni o mga pinuang. So I think kini sila mo apil sa, sa I don't know, kinsa ni gamit nila, ang pari ba ni gamit nila, sila ba ni gamit sa pari, sila ba ni pahimo sa pari, o unsa, unsa'y arrangement. Usan nila ako man kay di diingon yun nako Leo bantay-bantay Leo, one of these days gabaan ka Kung ano man eh siya kay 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 ang pari nga dako kay sakripisyo ang pari dako kay gikatabang sa simbahan ang pari dako kay gikatabang sa katawhan imong gi blind item imo diyang kipasangilan nga nang warta sa usa ka negosyante bantay-bantay Leo gabaan ka gabaan ra ka sa dili madugay Umas pila ka semana gikiha mo og libelo ni gobernador Gwendolyn Garcia so mga 2007 ni eh, gitawgan jud balik tanawal yo nagsugod ni na imong gaba ba priso juga ka nang sugod ni na imong gaba ya hapit ka na <laughs> do maka tuki kog isyu mahitungod sa simbahan mutimang din sila bantay lu gabaan ka kanang imong kaso karon na konbikto na ka sigihan ko nila og pahinumdum nga nahitabo na ko gaba ni kay akong gi saway ang usa ka pari nga tinahod kuno kaayo sa sibahan katulgo although later on daghan na kay kong nahibawan ng mga binuang dili lang katong negosyantiha ang iyang gibinuangan pagkaabsulto na nako sa kung kaso sa Supreme Court dako kayo ang tentasyon mga mus mo, mo ba ko umuingon ko salamat sa gaba ha pero, ipugna ako akong kaugaling. Kasi ko. may kong kuha. higayon na pagkaabsulto na na italiwa na ang pari sa lain kalibutan. I don't know. Sa nanitabok karon rin mga assistants kinsa na sa ilang gigamit, kinsa na sa ilang gipahimuslan. Ang laing sugilanon na ako ipanangat niyo karong hapon mahitungod ining kalisod sa pagpangayo o kwintada sa simbahan. Si Anhing Ricardo Cardinal Vidal, sa usa sa tigom sa tanang kaparian ni subo tag ra mong meeting sa si ang mga kardinal o mga arsobispo sa subo sa tanang mga pari kana ra mga importante na mga hisgotanan ang reklamo ni Kardinal Vidal actually wa nila i wa nila tuyo ah nga mulik ngadto sa mga sakop sa media pero ang gusto ni Kardinal Vidal mao mas klaro ang kwentada sa kita sa mga parokya aron dunay ideya ang Archdiocese sa Subo kon sakto ba gyud ang sharing sa kita. Kaya e doon naman na formula sa sharing. Pila Pilay mahibilin sa parokya, pilay i to sa Cardinal's Palace, sa Archbishop's Palace din sa Subo, pila i sa Cardinal's Palace nga to sa Batikan. O guwan pa nga manggagalastuhan sa simbahan. Of course, binlan ang pari. Magot man nun sa pari, ang parokya kung huwag ibilin ng pondo niya. Pero ang kasubo ni Cardinal Vidal, wag yun ni klarong pintada ang mga parukya. Igo lang musultin niya nga, Cardinal, maura na yung income, Cardinal, maura na yung ikarimit, wa bagil ko na siya ibang mga dokumento nga hukutan, na huktan na maoginay kita sa mga parokya. Maikugon mga ito sa Cardinal Vidal. Pero ingon siya, nagplano ko, mo-deploy ko ang mga bookkeepers. mag ang Archdiocese sa Subo ang mga bookkeepers. Suruyon mong mga parokya, tanawon ang inyong mga financial records, ang inyong mga libro. Ayaw mo kalain, kini para transparency lang. Mga ito'y, gibuti ang plano ni Cardinal Vidal. Namatay na lang si Cardinal Vidal, napulihan na lang siya ni Arsobispo Jose Palma, ako na hibawan, wag yun madayon ang plano. Kay grabe ang resistance sa mga pari, mura na insulto sila, mura kunog sila, wak na saligwi sa simbahan, kawano'y igabaw sa simbahan, sa kadako silang sa sakripisyo, ikuwa sila. Mura ba silang ordinaryo lang kunong ang mga negosyante nga susihon, kung pila'y aktual nga kita, sakto ba ang ilang remittance ngadto sa Archbishop's Palace. So kini mo ang frustration na ni panahon pa ni Cardinal Vidal. I don't know. Ni Cardinal Rosales kon mao ba sabi niya ang problema. Mo paghisgot sa subuswak kining plano sa liderato ni Cebu Archbishop Jose Palma pag buak-buak sa Archdiocese sa Subo ngadto sa tulo o pat, Tulo, ka mga parokya, uh, Southern Cebu, Northern Cebu o Central Cebu. Sa gi presentar ni siya Palma ang plano sa Subo Suwak. Doon ay pipila ka pare nga ni Barong. O kini ako ni naibawaan sa report ni Max Limpag. Kaya huwag may sa na report ini ba? Si Max Limpag mo yung labing isog na na-report ini. Kay e, doon na siya yung higala ng mga pare. Nanisulti niya ini. In fact, eh, <laughs> idolo si Max Limpag ni Sulti ba ini sa publiko ni suway siyang tambong sa tigom giyog sa Max na pari ba siya pero eventually nasakpan siya sugi pagawas si Max Limpag pero kabahin na sa journalism ha ka makakuha og dugang kasayuran mahimugang kang mo tambong ini mga sekreto nga mga kalihukan usa ano ka pare ang nibarog atol sa forum ni nga gi na ni Archbishop Palma ang Subuswak og ini siya nga Archbishop Palma, mahimo ba na sa di pata maghisgot o sa di pata maghisgot sa pagbuak-buak sa atong Archdiocese sa Subo, atong dayunon itong plano na atong susihon on sa financial situation sa kada parokya, aron natin idea on sa kahintang sa atong panalapi, on sa financial viability sa mga parokya, sa di pa na buak-buakon. Aron natin idea, makabarog ba ang bago nga mga Justice, Inigbungkag na sa archdiocesis sa Sugbo into three. Noted ang iyang subyot pag han, nilabay pila ba yung nagdiskusyon sila, wag yun tukia. Wag ganit to baga. Pariha bang ka mo deploy sa mga bookkeepers, wag ganit to ang kipangayong nga kwintada sa panudlanan sa sibahan. So, Grabe yun ang disinterest. Mura og matawag ba na niyong disinterest or cover up or withholding information? So ang mga pari, sama sa ordinaryo magbubuhis, gusto sa mahibawon sa may kahimtang sa panalapi sa simbahan. Ni tumaw ni sa laing higayon, before sa buswak, ni ni ang mga question sa panalapi sa simbahan dihang gi-justify ni Archbishop Palma ang iyang pag pa-develop I don't know pagpamaligya ba o pag develop lang pag joint venture lang uban sa mga dagko nga mga developers dinhi sa Subo sa mga real estate properties sa simbahan mga prime properties sa simbahan Katoliko dinhi sa Subo ang iyang justification kay nakinahanglan kuno ang simbahan Katoliko og dugang pundo para sa medical benefits sa kapariyan. Of course, gi-welcome sa mga pari nga naghuna-huna si Cardinal si Archbishop Palma sa ilang interes, sa ilang kahimsog, labi na sa ilang retirement. Pero pipila nila ng utana, what kwarta ang simbahan? What insurance funds ang Archdiocese sa Subo? What asa man dita og pundo kung mga sakit simbako ang atong retirado nga mga pari, maospital na sila, magkinahanglan na sila og mga medical in interventions. Mahimo ba? Nga mga yun sila o kwintada. Why kwintada? Nagihatag ang Archdiocese sa Subo. Hangtod ka ron. Doon ay duha ka mga high profile projects ang Archdiocese sa Subo. O ginaut ni ko gabaan ini nganong ako ning gisgutan. Pero naisgutan naman na nato o tapaw-tapaw ba lang sa pipila ka mga higayon. Maybe this is the first time na matarong ni nato sa pagtukik. Kabahin niya po eh, ni sa kalisod pagpangayog kwentada sa simbahan katoliko. Sa pagpangandam sa Archdiocese sa Subo at itong kalimutanong tigong ato kadtong at International Eucharistic Congress, IEC, tako kayo ang obligasyon sa Archdiocese sa Subo iyang i-host ang kalibuan ka mga delegado sa na nagkalilaing kanasuran sa kalibutan. Ang problema, ang venue. Of course, ang pundo sa pag-mobilize sa tanang resources, pag-accommodate, mga hotels, mga resorts, unsa sa payo bang kapuyan sa labing dangko ng mga opisyal sa Sibahang Katoliko, gihugun-hugun ganito at first, mungari si oh, Pope Francis. Although, nakangari naman si Pope Francis pipirakabuan, so pang IEC, si, wag yun makangani ang Santo Papa. But wa to no makaiban sa kadako sa gastuhan, sa kadako sa gimbuhaton sa RC sa Subo. The biggest of which mo ang venue sa International Eucharistic Congress. So nagpatabang ang RC sa Subo, gipatawag ang labing dagko mga negosyante dinhi sa Subo. Of course, ang labing dagko mga negosyante wa dinhi sa Subo, tuwa mas Manila ang mga tag-iya ining labing dagko mga negosyo dinhi, eh. pero ang ilang mga representante Gibrief na daan sa Archie na maunin. Eh ang ask. Mao ni pangayoon si Arsobispo Palma tabang, pangayog tabang si Arsobispo Palma. akun tinubdan ini ang mga representante sa labing dagko mga negosyante din sa Subo. Atul sa meeting, andam na sila. Ilan ang declare sa ilang mga head offices, andam silang matab mutabang kutob sa ilang mahimo. Resources, equipment, kwarta, unsa gigikinahanglan sa simbahan, andam silang mutunol. Susperti so, naman nilang kung gana, pagsugod sa meeting. Ibis mga tabang si Arsobispo Arso Palma. Gipahibaw naman niya. Nasulbad na ang atong problema sa venue. Doon na na yung developer na maoy mutukod sa atong venue. Wa na tay problema. Parti lang lipaya. Nasulbad na di ay. ang problema. Pero pagka hibaw nila sa terms and conditions, diya sila nakukang. Ang bukti sa pagtukod anang International Eucharistic Congress IEC-3 diha sa doon sa Ayala mao ang pagdevelop sa nindot kaying lunak luna sa seminaryo sus so, nakakita mong ko pag bulldozer ana perting pataga ana perting lapara ana nakuha isip bukti sa International Eucharistic Congress hangtod karon nangayo kwintada ang mga pari kun sa may sharing ana pila may gasto pagtukod sa IEC pavilion nga may venue sa International Eucharistic Congress. Mo takdo ba sa bili sa kabdangan nga gi up sa simbahan? Mura wa man i-give up sa simbahan mura man na og I don't know, sa kontrata ana, lease ba na? Sharing ba sa income? Pero perting laparaan ng yuta. In pakarong gitukuran na na. Daghan na kayong gitukod. Gawa sa IEC Pavilion. Doon na natukod ng na hotel. Doon na natukod ng na dako kayong Bura naman ng mall, doon na gitukod ng gasoline station, daghan na kayo. Ambot ang kita anak, pila na na kamilyon ka pesos ang kita anak kada buwan. Sa abangan lang, anak mga establishments. Pero why klaro pilay bahin anak sa Archie Diocese sa Subo? Ang landowner anak, ang Archie Diocese sa Subo. Mga yung katinawa na pipila ka mga pare, ingnonan, <laughs> that's none of your business. Transaksyon na ni Archbishop Palma. Unsa inyong question nun? Ang integrity ni Archbishop Palma? sa inyong question nun? Ang interest ni Archbishop Palma pag-atiman sa retirado ng mga pari? Paghatag na itong mga beneficyo sa panahon sa itong panginahanglan? Ahilom. Inanahon ka pag-sulti. Ang mga pagkagway, ni mo utang ka on Pasalamat ang Archbishop Palma ay nakahuna-huna ini. Antun ka rin. Huwag klarong kwintada. Pilay share sa Sibuang Katoliko na dako kay mga negosyo nagitukod sa kanhi luna sa gigamit sa seminaryo sa Archdiocese sa Subo. Ikaduang high profile nga development project katung paguba sa Patria de Cebu. Kay lain sang developer magtuko dia og hotel, magtuko dia og mga condo, magtuko dia og mga offices for rent, magtuko dia og daghan kay nga mga developments atong karaang luna gi okupahan sa Patria de Cebu. Kwestiyon to, kay kanang luna sa Patria de Cebu, donasyon na, dili na iya sa simbahan katoliko. Donasyon na, gitukod ang Patria de Cebu sa mga voluntaryo. Gipanguluhan ni Atty. Augusto Go. Ulitaw pa, ba, batanon pa siya nangu, pagmobilize sa resources, sa private sector, sa mga reliyuso ng mga organisasyon, arong pagtukod sa Patria de Cebu. Wagani manang nila, waganing mo pasabot nila si Archbishop Palma, giguba ang Patria de Cebu. Ito'y gano'n, wala pa rin karoon doon na may mubarok diya sa Patria de Cebu. Meantime, gipalayas ang mga pari, gipalayas ang mga madre na nag-opisina sa Patria de Cebu. O guay disclosure, kung sa may arrangement ana, kung sa may nag-abang ang developer na ito sa Archidio C.C. sa Subo, libre ang pagamit sa luna in exchange sa sharing sa, in sa future income, kung sa may sharing 50-50. 7030, way klaro. Nga ditali. Hangtod garon ang kadagkuan sa simbahan katoliko. Kunya, doon ay pipila ka mga sakot sa mga mga has upang utana, subhon, pagiltihon, gabaan mo eh. Duda mo sa inyong kaugaling simbahan? sibahan, siya din na mo manimba. sa so, mga irihis mong dagko, kung sa mga membro na kibuloy, kung sa mga sakot na kulto? di na mo mutahod, wala na ka ikaikog, mangyayon na mo kwintada, purag sayup, apag, purag dakong sa langit ang pagpangit kwintada, sa paggasto ang katigayunan sa sibahang katuliko. Hinauti ko gabaan sa akong paghisgot ini. Kaya e mawag na pasidaan sa akong katigwangan sa media. Pagsugod nyo na ako sa media, mawag na ilang sulti. Karoon doon mga politiko nga budool na ako. Liyo, hinay-hinay eh. Liyo. Ayaw pala biigbunal ang mga pari. Ayaw, ayaw ka pinagsaway si Archbishop Palma. Kay Sus, wata kay Baol Nang islay, direct line dito sa langit. Kung siya may tabo ni mo. <laughs> so, pag lain lang, pero maura ang mensahe. Nagabaan ta, silutan ta sa langit, kung na itong nun, ang atong mabantayan nga di mga pinuhatan o questionable nga mga aksyon sa atong kadakuan sa sibahan. Atong klarohon. Wa mi question sa mga pagtulunan, sa mga doktrina, sa legitimacy sa sibahan katoliko. Ay, in fact, ako nagpabilin kong katoliko. hantud karon Pero para na ako, kabahin sa itong kagawasan, isip mga sakop sa simbahan, ang pagpangutana yun sa paggasto ang atong kwarta. Yun sa paggasto ang atong amot. Punan pa, ang ubang mga archidiocese, ang ubang mga diocese sa Pilipinas, ni Kansilar na sa Arancel. Ni Tuma na sa sugo ni Pope Francis nga wanay Arancel. Wanay bayranan sa Bunyag, waknay bayranan sa Kasal, wanay bayranan sa Lubong, wanay bayranan ang ubang mga serbisyo sa Sibahan. Pero ang atong archidiocese sa sugo, mulikta ni Hapo Garancel, ni pahamtan ni Hapo no Garancel, nagdumili pagtuman sa sugo ni Paul Francis. Mangutana kag-unsa, tanawan kang murag unsa mangka, katuliko ka di, unsa mangka, sakop na kaspika sa relihiyon? unsa mangka, nakatamay kas kaparian, nagtuda na kas kapariyan, simutan ang mga kawatan ang mga pari, mga kawatan ang mga obispo, di katarungon ng tubag sumbalikon so, ka o mga panghudlat o mga pasumbingay na posibleng nahungungan kang satanas na nung naka, nangahas ka sa pagpangutana, inima ang mga pangutana. So matag-higayon, doon ay muulbo nga iskandalo uh, sa simbahan, mo natin ang mahilong duman. Na ang kaparian, way kalainan, o sa ganyan, labaw pa sa atong mga politiko di ganahan nga motubag sa mga pagduda sa anomalia. Di ganahan mo hatag o kwintada. Giyon sila pagtuman ang ilang mga gibuhaton, labos na lang giyon sila paggasto ang kwarta sa simbahan. Kung sa akong ubos na panguna-una, dili na healthy. Dili na makatabang sa organisasyon. Kung ang pagduda dili matubag, mubagtok ang mga pagduda, mahimong mo resulta sa kahimangod, mahimong mo resulta sa pagpanluod, o mahimong mo resulta sa dili na pagtuo. Maybe mga katoliko pa hangtod karon pero katoliko na lang sa appearance. Katoliko na lang sa mga rituals. Rawa na na huwag ilang pagsalig, na wagtang na ilang pagtahod sa kadaguan sa simbahan katuliko. Ambot. Nga no, makadungog ko ni Max Limpag, makadungog ko sa mga reporters, ng mga hasong pangutana, ini-mau mga pangutana, nga to atong kaparian, subhun sila, kasaban sila, isnabun sila pasidanan sila di na mong imbitahon sa umabot ng mga preskon sa simbahan. Di na mo paapilon sa umabot ng mga kalihukan sa simbahan. Grabe ano? Kung muna attitude sa simbahan katuliko sa mga lihiti mo kayo nga mga hangyo sa kwentada. Usa sa labing epektibo nga apologist, and I mean, epektibo nga defender sa Simbahan Katoliko sa iyang panahon mo si Monsignor Esteban Iser Binghay. Si Monsignor Binghay nasuod nako sa dihang nakatrabaho kong DYRF ya siya ay kura paroko sa Santo Rosario Church kay ang DYRF sib ug Santo Rosario Parish at bangra giuwang ra sa Pilay Street tabung tabok kumisdan tuana mi sa Santo Rosario Parish wa panang nang sa una ko diya sa Santo Rosario. So, makita na yung gani Ang mga pare sa Santo Rosario o namo sa mong bintana sa DYRF. Dito may nakasuod ni mo Esteban E. Serving Pero kato sa so mga Serving suod yung mga sakop sa media kay may kay siyang manalipod sa mga lagda sa Sibahang Katoliko sa humorous nga paagi. Iyan itong ipaagi o gumidya pero epektibo kaya ni Motubag ang mga pasangil. Kayo mga pagpaningil sa kwentada kausa nakatambong kog mas wedding giimbitar kog mas wedding diha sa lungsod sa Minglanilla pagka-assign ni Monsieur Binghay dias parokya sa Minglanilla I don't know si Monsignor Binghay batoy nang ibitar namo pero murag kabahin ko sa mga maninoy sa mga gikasal kay perti naghanam ro kapis gatos ka mga magtiayon ang gikasal sus murag nagsugod mig alas utso man ang kasal pag nahuman mi dayon ang alas 12 perti dugay na nahuman sa mas wedding kay unsa unto si Monsieur Binghay inig mga po oh, edi eh, di ba ka ng wedding maswerte pinakatay man pinaspasay mana kamo siyo bingay iya pito na tagsa tagsa undan una mikropono yang interviewon ang mga apil na mas wedding pila naman mo katuig nga nag-ipon pila na may inyong bata nanudugay man kay mo nagminyo diin mo mo nakita <laughs> kada ba mga pagutanang uy oy taga balamban di eka? Man ka sa mga silingan kang sidra amo ah, to silingan dito sa balamban taga balamban na to mga binghay sakop nito siya sa adunahang gamhanang ng politik, uh, politikano-pamilya sa mga binghay. So, inagtuto kasi ako, oh, inagtuto si Monsignor Binghay Kapinanga sa iya mga parukyano. Kausa, akong naatikahan, akong naatakihan sa akong programa sa radyo, ang iya mga parinti. Um, I think ang mayor to sa Balamban, itong higayon na akong naatakihan, na dunay na nahitabo sa Balamban, wa sila ikita dito, ang lokal ng mga opisyal apil na ang mayor ng si Binghay kay party diri sa Mabolo. Kaya I think si Monsieur Binghay diri man destino sa Mabolo or I think ang ilang pamilya ni Ababang Puyo sa Mabolo, doon na sila dakong kalihukan sa si ilang pamilya na hinaykan o party na doon ay trahedya dito sa Balamban na nakinanglan o din ang pag sa mayor, wa dito mayor kay diri mas party. So akong kikumantariuhan, kinis mayor Binghay sa Balamban, mora ning Nero, Parinti man ni Monsieur Binghay, Pasabuti mo binhay ni nilang mura silang niro. Masamtang nasunog ang Roma, nagsigi o kiat, sige o sa ulog, nagsigi o party-party. Has kang suku ako no? sa mga binghaya ito. Suko ko nung sila kain ako. Kung tungkol ito, sige man ko interview, di pa interview na pa-interview na ako. Nang luod ang mga binghaya na ako. Di na mo tagad na ako. Giingnan ko sila mga representante, ay nagyuk ito, malamban liyo, di katagdon nito. Of course, di mo kumuha itong balamban. Mang-interview ko nila pinagis telepono. Di na din sila mo tubag sa kong mga tawag. Di na, wa na dyan ko ka-interview nila sa mga binghay. So the first time, pag ulbo at mga kundupi siya, suko kay mga binghay na ko, nakakita mo si Monsignor Binghay. Nag-expect yung kong Monsignor Binghay, masuko sa nako. Ikaw mo ang kahamigo kay ita, imong mong i-atake ako mga printik. <laughs> o sige, buhat mo si Binghay. O, oh, nang luod mo nung ako mga parinti ni mo. <laughs> Wanak ka nila di na sila pa eh. Ari na lang interview na ako. Ako na lang mangutana nila. Mas kang gilingigan mo si Binghay. Wa gid malain. Si Mon Binghay. Ugwat si nang gutu kay tus Binghay. Usa sa mga paborito John jokes ni Marlon Bilita ni anhing Marlon Bilita kay suod man sa mo si Monsieur Binghay. <laughs> Giingnan ni Marlon Bilita sa politika basta way kwarta pilde. <laughs> Political family na siya. Ha? Pero nga na, ingon anak ka epektibo si Monsignor Pinay. So kung kining mga tigpama ba karon kadakuan karon sa sibahan katoliko, pariha palang ka bright, pariha palang ka mangi alamon, pariha palang ka matinagdanon, pariha palang ka transparent ni Monsignor Binghay, wag yun doon sila problema. But unfortunately, si Monsignor Binghay wag yun na himong tigpama ba sa sibahan katoliko katapusan na kita ni Monsieur Binghai, dahil yun kamatay, lain na ang kulor si Ampanit. O niya, nagkuyog mabing Iris at nung maong meeting, nagkatambong yung meeting, ipangunta siya ng Iris, Monsignor, so may, imong problema, lain naman imong kulor sa panit. Yung Monsieur Binghai, na daot ang yan kidney. Like, diha siya ay, I think sakit sa tuhod, o niya, nasubrahan niya og tumar o tumar medication, na kadaot siya ang kidney. Mo toy usa sa mga kakulian ito sa panglawas ni Monsignor Binghay. So kausa, tingali tungod sa kung frustration ng official nga spokesman sa Archdiocese sa Subo, si Monsignor Aquiles Dakay sa unang at taga-balamban sa uh, classmate gani ni Monsignor Esteban Binghay. Di man mutarong ang tubang. Sa mga pagpangutana o kwintada. Katubang, na, na atulto sa kang Cardinal Vidal nga mag-deploy siya o mga bookkeepers. Yung tingin sila mo sulit nga nung gikinahanglan <laughs> man mo mag-deploy o bookkeepers. Wala mo hatag kung kita na mga party mo sila mo tarong utubag. So finally, akong ipangutanan sa Sr. Binghay. Hindi ko mo Sr. Binghay. Kung sa mag ang inyong sistema sa Archidiocese sa Subo, Unsa sa ang inyong sharing scheme, unsa man day ng paagi sa pagbinahinay, o ni Tubag, ima Sr. Ako rin na istorya sa kadaghan sa atong programa. Hinaot din na mo pero applicable. Ining atong pagpangayo og kwintada. o kwintada, kung atong kahibungan anong lisod kay muhatag o kwintada ang simbahan katuliko. Ingon si Monsignor Binghay, lisod kay inyong sabton liyo. Ang simbahan katuliko ni hatag sa kaparian o kagawasan, ni salig sa kaligdong sa kaparian, paghukom, unsaon pagbahin ang kita sa ilang mga parokya. Pero ang tanang mga pari na hibaw na ang Archdiocese sa Subo na ang Archbishop's Palace na may anan ni Cardinal Vidal, daghan kaayo ang mga panginahanglad. Kay daghan kay mga programa na gipasugdahan si Cardinal Vidal. O sa garas mga programa ni Cardinal Vidal, ang mga parokya sa mga pari, mao'y makabenepisyo. So kahibaw ba ang mga pari, nga bisan unsa nilang i-share na ni Cardinal Vidal, mo pa uli sa ilang mga parokya. May mga itong explicar si Monsignor Binghay. Pero naka-epektibo niya, iya di pakapinan o giyumot. So nangutahan ako, un sa may formula di ay Monsignor sa sharing, sa kita sa parokya o sa Archbishop palas o sa Vatican. Ingon siya. Depende. Depende sa mga pare. Kay gawas nun lagi sila. Nga muumul, og o ilang kaugulong formula o gitugutan sila ni Cardinal Vidal. Gitugutan sila sa Batikan gitahod ka ng ilang mga formula. Example, doon ay mga pari din sa atong Archidiosisi sa Subo na ang ilang paagi sa pagbahin sa kita sa parokya o sa Archidiosisi mao ang paglinya o pagbadlis sa ilang kumbento. Pagbadlis sila o sa sawog sa ilang kumbento. Ang kita sa parokya anang Adlawa, tanang mga misa anang Adlawa, tingbon ang tanang kita, iyan ang itsa nga sa ibabaw, igtugpa sa ubos, ang tanang matugpa sa wa, bilin sa parokya. Ang tanong matugpa sa tuo, share na sa Archbishop Palace. Ilan ang irimit ni Cardinal Vidal? Umuno na ikuhaan ni Cardinal sa share sa Sabatikan. Pero doon sa mga pari nga dili ilinya. Lingin lang nilang tsok ang saog sa kumbinto. Kuliktaho nila ang tanang kita sa parokya anang adlawa. Ilagya pong ilabay pa doon sa ibabaw ang tanang mutog pasud sa lingin parokya. Ang tanang mutog pagawa sa lingin adto sa Archbishop's Palace. Ilang share nato ni Cardinal Pidal. Pero ang paborito gid nga formula sa mga pari dinisog bolyo mao ni mo ikatulong formula ug tanang tulo ka formula mo paboritos paborito kadaghanan kadaghanan sa mga pari naghimo ani kung manang formula ha mo siya ingon siya why gamit na ng itong chok lunlun -lun nga pagtuo sa labawng magagagahom ang naghiya ining ikatulong nga formula ilang tigumon ang tanan lang kita sa parokya anang adlaw tanang misa tanang koleksyon tanang bayad sa kasal tanang bayad sa lubong tanang bayad sa bunyag kolektahon nila tanan tigumon nila tanan ikatigom na tanang kinitaan ilang magbadbaran og ang ang putos sa kwarta ilang iblabay nga sa ibabaw ang tanang pa sa yuta bahin sa parokya sunod so ko mayon sa lima bilin parang kardinal siya ang tanang mabilin sa ibabaw mo langit para tong kardinal hatagan ka og depensa sa simbahan ngayon una, sa may mong ikasulti, kung sa may mong ikahistorya. So either way, hilabihang lisura pagpangita o kwintada. Pagpangayo o kwintada. Gikan sa kadagkuan sa simbahan katuliko. Hinaot nga kiling kontrobersiya karon sa buloon, muhatag o klarong pintada ang kadagkuan sa simbahan katuliko. Una, usugyot ko, aron Makumbinsir ang taga bolhoon na why cover up? Ilang ibus, ilang ibit, ibit ibutyag, unsa ilang gihimo atong pari na gipasangilan sa mga parokyano sa Bolhoon na namaligya sa mahalon ng mga kaptangan sa simbahan. Atong pari nga ilang giboykot, wa nila tambungi ang misa. Dito na sila mag, manimba sa uslob. Kinsa man itong pari ah. Giimbestigar ba ang tarong na pasangil sa pagpangawat o pagpamaligya o mga halong kaptangan, batok niya? na pamatudaan ba siyang sadaan? Kung na sa sadaan, doon na ba'y silot, gipahamtang ang Archdiocese sa Subo Batok niya. O na siyang gibalhin ng parokya? Ang laing ang ayang pero kinilison lagi pa pag sa simbahan. Ang angayang laing nilang angayang ipadayag na ito sa katawahan, ano nawaaman to? Ang mga imahin sa mga santos na kinulit sa karaan ng kahoy, nagibitay diya sa pulpitoh sa pulpito sa buluon. Nawa ko nung dekada 80, sudulan so na upat ka dekada na nawa katong maong mga kinulit ng mga kahoy sa imahin sa mga santos. Masa ba ito? Gikawa ito? Isa may pari at sa pagkawat at ito? Doon ba'y klaro nga investigasyon? O karoon nakita na ni nga sa National Museum of the Philippines kung may buhaton sa simbahan katoliko, igo ba lang nga i-recover? Igo ba lang nga i-restore sa simbahan sa buluon kining mga panels? O susihon, kinse na maligya ini, nga sa kolektor, katong magtiayon nga Edwin o Eileen Bautista. Iyon sa man pagkuha. Kinsa may nagbaligya ini nga nila, o nihatag ini nga nila. Hinaot sa si Bahan Katoliko for a change. Na mahimong transparent in ang latest nga kontrobersiya na ilang nahiaguman. Huwag hinaot dili tinuod ang mga pasidaan batok nako na, ko, na makagaba. Kung magmukwestiyon sa pipila ka mga lakang, sa pipila ka mga kalihukan sa si Bahan Katoliko. Kaya ako nagtuo ang labawang makagagahong ganahan o kamaturan. Gustong mabutyag ang kamaturan bisan kinsa maigaan, bisan kinsa hingtungdan, bisan ng iya pang kaugaling ng mga obispo o kaparian. Uban ni Dr. Iris, o ni diri sa Bukirang Barangay, sa Kasili, sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padahayong na pagsubay, pagsalig, o pagpaminaw sa atong panahom, dayong kilong-kilong. Teka, salamat, CB girl.